Ang kuta sa Osamis anaan nahimutang sa siyudad sa Osamis sa baba sa Panguil Bay. Apan dako kini og kalambigitan sa kasaysayan sa Lanao. Ang kuta sa Birhen Triunfo sa Osamis usa na karon ka religious shrine sa mga Katoliko nga Kristiyano. Naila na kini nga adtuanan sa mga pilgrims o gibantog kini sa mga milagro nga nahimo niini. Ang orihinal nga pangalan sa kuta sa Osamis mao ang Fuerte de Nuestra Señora de la Concepción del Triunfo. Gisugdan kini pagtukod ni atong tuig 1756 ug nahuman ni atong tuig 1768. Gisugdan kini pagtukod ubos sa pagdumala ni Father Jose Docos, ang paring Hiswita nga maoy pangulo sa misyon sa Iligan o gitudlong kapitan general sa armada sa distrito militar sa Misamis nga nakabase sa kuta ni San Francisco Javier, Comfort of St. Francis Xavier sa Iligan ni adtong Hulyo 16 tuig 1765. Ang adlaw sa pagtudlo kang Father Docos nga kapitan general nahiatol sa bisperas sa kapistahan sa El Triunfo de la Cruz kon ang kadaugan sa cross. Kining maong kapistahan gisaulog sa mga katsila agig paghandom sa kadaugan sa mga kasundaluhang Kristiyano batok sa mga Moors didto sa Las Navas de Tolosa niadtong tuig 1212. Ang katukuran sa kuta adunay duha ka katuyuan. Una, ang pagdepensa sa mga Kristiyanong balangay sa amihanang Mindanao ug Visayas batok sa mga pagsulong sa mga Moros. Ikaduha, aron hingpit nga makontrol ug mapildi ang mga Moros sa Mindanao. Pinaagi sa kuta, mapugnan sa mga katsila ang paggawas sa armada sa mga Iranon ug Maranao nga gikan sa bahiya sa Panguil o Panguil Bay sa mga lugar nga karon lungsod na sa Tubod, Baroy, Lala, Kapatagan, Salvador, Sapad, Sultan Naga di Mapuro ug Aurora. Human matukod ang kuta sa Osamis, gibalhin ang pamunuan sa gobyerno militar sa distrito sa Misamis gikan sa Iligan ngadto sa Misamis nga mao na karon ang siyudad sa Osamis. Sa panahon sa kolonyalistang katsila, ang distrito militar sa Misamis naglangkob sa karon mga lalawigan sa Misamis Oriental ug Occidental, Lanao del Norte ug del Sur. Ang pamunuan sa distrito militar sa Misamis nagpabilin sa kuta hangtod sa pagpahawa sa mga katsila niadtong tuig 1898. Human ibaligya sa Espanya ang Pilipinas ngadto sa Estados Unidos sa kantidad nga 20 milyones dolyares pinasikad sa ilang gikasabutan sa Tratado sa Paris kon Treaty of Paris. Sa panahon sa kolonyalistang Amerikano, ang kuta sa Osamis gihimo na usab nga kwartel sa mga sundalong Amerikano hangtod sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa gihapon, sama sa mga katsila, ang kuta sa Osamis gigamit usab sa mga Amerikano nga base aron makontrol ang pagsukol sa mga Maranao sa Lanao. Niadtong tuig 1942 hangtod sa tuig 1945, ang kuta sa Osamis gihimo na usab nga kwartel sa kasundaluhang Hapon. Human sa ikaduhang gubat, ang kuta sa Osamis gihimo nga kwartel I was 3 years old nang ikaw ay na-meet. Napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birthday, pati sa room ko. Ikaw ang display, di ka na nawala sa alaala. Ikaw lang talaga at walang kagaya. Ikaw ang gusto ng mga friends ko at di ko alam pati parents ko. Ano ba ang meron ka na wala sa iba at napapangiti pag nakita ka na sa mga poster at maging sa TV?